Ayo! Ayo! Wait a minute! Who are you? Asa man tao diri napita na piti mangingawa. Sabi gyaan na la di ari. Pwede sa di ari kay na karong man di ari dana. Gago! Aw, ako sudlon ko sila asa sa napita. Pasing nga tugron pa. Ako sudlon. Saan tayo kaisyo? Asa may mong igso? Baliw! Talang sa si may isyot sa gawas kay nagpagwapo ko. Siya, buwag na tayo sa gawas kahit nag-ilis pa. Aw! Sige, adil ako diri kay maglingkod-lingkod sa kudari kaya ayahay pa. A few moments later. Uy! May isyot! Nanamling ka ganina ka diha. Kuyawag purma oh! Sa mga ahoy ka, malis ko man ta! Si Abay Julio di ay. Wato na ari ka diha. Kuyawag ko mo. Outfit ko. Mahadlok ang chase ka lang, may piti malaguan ni mo! Buwa masatang kuyog ni mo, murang kag muwag kahoy! Kita sa mo istorya, okay na niyo. Oh, design naman ni. Mani uso ron. Dugaya ko ni Abay Julio god! Julio! Pagdali di akin nagkuha si Abay Isyot! Oh, padong na ko diha. 4 moments later. Oh, beanie beanie, just touch my body. Don't need nobody else. Saman, adto na ta? Okay rin na ako outfit? Masyak basta tas yung mga outfit, piti mga apay usap, piti yung lagu ah! Grabihasan yung Abay Isyot eh! Ang usap, murag bayot! Gan, dili ka ni outfit? Isa ko pa kuyog nyo, kaya yung mga outfit, piti mga hugawa. Pagpurpur masad mo eh, ilhan tagabuki da. Yung mga hugawa, yung mga lagway. Ito na ko eh! Ayaw, di ba? Uyog da. Ay, mabiyae. Naganagba! Bati mo kay gaupit!